Siguro nakabalo na mo sa nindot nga news para kanatong tanan. Dakong grasya, dakong gasa para sa Diocese sa Dumaguete, si Monsignor Glenn Corsiga, ang atong Vicar General. Officially, gabi sa alas 6 sa gabi, gitudlo sa Santo Papa nga obispo. Gitudlo nga obispo sa Diocese of Ipil sa Zamboanga. Lipay ming tanan atol sa mo ang recollection, human gyud sa mo ang benediction. Human sa among holy hour, human sa benediction, mao ang opisyal nga pag-announce through Bishop Cortez. So pasalamatan nato ang Dios nining dako nga grasya sa Dumaguete sa atong pagsaulog sa ika-70 ka tuig nga kasumaran sa pagtukod sa Diocese sa Dumaguete karong tuiga. Blessed kayo ang Diocese sa Dumaguete. Karon palang bag-o pod natudlo nga obispo sa Sialan Canoa sa Saipan. Ang laing produkto sa seminaryo nato si Bishop Romeo Convocar. Dayon ang arsobispo pod sa Agania, Guam, sa Diocese of Agania, Guam, si Archbishop Ryan Jimenez, Tagalarina, Siquijor. Produkto pod sa ato ang seminaryo sa Dumaguete. So pagka daghan nga grasya sa angay nga pasalamatan. Sa akong personal nga pasalamat pod. Napasalamat sa mga pag-ampo kay ako maning gidapit pod ang pag-ampo, gipangayo ang pag-ampo sa mga tao nga akong apo si Ina, anak ni Dr. Cariaga, nakapasar po sa Physicians Board exams. So Lord, salamat. Sa Ebanghelyo. One time nagsakay ko og jeepney. Unya, nakita na ako gipatapot dito sa windshield sa tubangan kining sticker. Gisulat dito, God knows who does not pay. Kung paminawon lang, gipasabot nga, ang Diyos na hibalo, kinsay wala mo plete. Apan ang Judas, ang pagkasulat, Judas, si Judas, kinsa man si Judas. Si Judas usa sa asay Judas. Si Judas usa sa 12 ka mga apostoles sa ato ang Ginoo nga nagluib niya. So katong dili mo plite o mo sakay og baso unsa, Judas na siya ang nagluib ka na dishonest gani ka, nagluib ka sa tao nga misalig nimo. Imong gitraidor ang tao nga misalig nimo. Ug mao na ang nahitabo ni Judas. Gigugma siya sa Dios, gipili nga usag yun sa iyahang mga special nga mga barkada. Nya ani gitraidoran ang tao nga
ang tao nga nahigugma niya, nagpili niya, naghimo niyang special, na giluiban. Giluiban niya ang atong Ginoong Jesu-Kristo. Ug mo kini ang grabe ba nga mahimo sa tao sa iyang isig ka tao, kanang traidoran. Mo ni grabe nga mahimo sa tao ngadto sa Dios, na atong i-apply ra God, ang Dios nahigugma nato pag-ayo. Gipili kita nga iyahang katawhan, gipakamatyan gyud ta niya. Nya mahimo pa nato ang pagluib sa Ginoo. Siguro moingon mo sa unsang paagi, Father, sa unsang paagi nako giluiban nako ang Ginoo, gitraidoran nako ang Ginoo. Diha sa to ang pagpakasala, diha sa to ang pagsupak sa kabubuton sa Dios. Diha sa to ang paglapas sa mga sugo sa Dios. Pinaagi ni ana ato siyang giluiban, ato siyang gitraidoran. Ug mao kana nga nining panahon sa ato ang paghandom sa kasakit, pag-antos mga kasakit o kamatayon o pagkabanaw sa atong Ginoong Jesu-Kristo, gidapit kita. Ang panawagan, hinulsuli, biyai ang inyong mga sala. Mayo ka ita mo singgit, God is good all the time. O tinuod man na, God is good to us all the time. O dapat, we should also be good to God all the time. Di ba? Sa karong gingon, pag kanindot isingit, God is good all the time. Nindot po, isumbalik ba? Isumbalik. Kaya maulaw ta. Maayo ang Ginoo kanato all the time. Nya traidora nato by being not good to the Lord. It may not be all the time, but sometimes we are not good to the Lord. Amen? Manindog.